karong panahon na makaingon gyud ta nga grabe gyud ang kalamidad nga miabot kanato karong panahon na dili nato angay kalimtan nga dili padugay ang nasinati sa Pilipinas ang lain-lain nga mga kalamidad sa pagbuto sa Taal Volcano. Di pa kayo to dugay. Mga linog sa Mindanao, sa Davao nga area last year, no? Bagyo og uban pa. Unya karon miabot kining gitawag nila og pandemic. Kining scientific name nga COVID-19 o mas inila karon sa gitawag nga coronavirus. Ug tungod niini nakasinati ta og ang tibuok kalibutan, dili lang Pilipinas, nakasinati ta niining panghitabo nga matawag sa kasagaran og talagsaon. Kano sa man nato na hinumduman nga ang kalibutan mura bag ni hunong. Dili na ka pwedeng makalabang sa pikas. Dili lang sa ibayong dagat, sa laing nasod, kundi di na gani ka pwedeng mulabang sa pikas munisipyo. So dili lalim ang sitwasyon sa kalibutan karon. At least hinuon sa atong lifetime, sa ako ang lifetime, nakita nako nga karon pa gyud ni siya nitabo. Sigon sa mando sa atong gobyerno, mauning niata karon sa ato ang online nga sermon aron matuman nato ang sulti sa gobyerno nga aron dili nato mahatod pa sa laing dapit kung nagdala man gani ta niining maong sakit. Kining maong panghitabo nakakos og panic buying, nakakos siya og kanang kahadlok, kabalaka, nakapanghunaw na ang mga tao karon bisan ako sa mga butang nga pinakaimportante, pinakaduol sa imong kasing-kasing. Unsa man gyud ay ang gikabisihan sa tao, unsa man gyud ang iyang gigukod. Somehow gigamit sa Ginoo karong panahon na aron makapahulay ang tao, makasulti sa iyang kaugalingon. Pwede naman po di ko magpabilin sa balay, no? Kuyog sa akong pamilya, kuyog sa akong mga anak, kuyog sa mga hinigugma. Pasalamat gihapon sa kining panghitabo tungod ni ana. Nya ingon pagani nila nga daw ang kalibutan karon nakapahulay usab kay ang mga factories, mga aso, even ang mga sakyanan. So somehow bisan og lisod ang kahimtang karon, makita gyapon nato ang positive effect niini. Ang Dios gihapon moay nagkontrol sa tanan. Busa sa atong gamayng panahon karon, nag-andam ko og pipila ka semana nga gitawag na kog sermon series aron kitang tanan dili lang ingon ma-encourage kundili mahibalik kita sa atong saktong harong og pakigrelasyon sa Dios, sa atong kaugalingon og sa uban. Naghinaot to sa bako nga kita makabaton og kaisog, kadasig og magpadayon pinagi sa grasya ug tabang sa Dios. Ang title sa atong sermon series, Pawagtang sa Stress, Salmo 23. So atong tun-an ang Salmo 23 sa iyang kinatibuk-an. Unya sulod sa pipila ka semana atong tun-an ang nindot kaayo, daghan kaayo mga bulawan nga makuha nato dinhi sa Salmo. Makita nato ang kinaiya sa Dios, ang iyang pagkasiya, ang atong relasyon harong atubangan sa iyang pagkasiya. Makita sad nato ang problema sa tao, makita sad nato ang kasulbaran sa maong mga problema. Dinhi sa bersikulo kining chapter makita sad nato ang kaugmaon, joyful tomorrow or joyful future. Makita sa usa lang kagamay kaayo nga salmo, naglangkob na ang tibuok kinabuhi sa tao, harong niya sa Dios ay ang pakigrelasyon ngadto kaniya. Hangtod siya nga mamatay, no? O hangtod sa kahangturan. Makita nato na dinhi. So tugutan tamo sa pag-abli sa inyong mga Biblia ngadto sa Salmo 23. Naa kini sa Old Testament, usa ka sulat ni David. Kung abli na inyong mga Biblia, akong basahon dinhi. Nagsulti Salmo 23, usa ka salmo ni David. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay, ug walay nakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan, o gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod og alang sa iyang ngalan.
Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay naguban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod, o bunal. Verse 5, giandaman mo ako pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo og lana ang akong ulo, o gipaawas mo ang akong kupa. Verse 6, ang imong kaayo o gugma, maguban ka nako sa tibok kong kinabuhi. Og magpuyo ako sa balay sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ako dili ko shepherd o magbalantay sa karniro, dili naglisod manggani ko og farming gihapon nagsige pagkaton, dili kayo sa kumaayo sa livestock or poultry, no. Pandun ako'y idea sa ako ang nasinati sa akong kinabuhi, bahin sa pag-atiman, kanding, sa kanding, baboy, gani din ato ang livestock nga manager si AJ na sa tantong paningkamot, no, gi-try og sabot unsaon man gyud ni ang pag-atiman sa mga animals, livestock, poultry. So bisan wala pa nako masinati kining gitawag og karnero, kining sheep, sa among experience sa pag-atiman sa nagkalain-laing mananap, nakita nako ang usa ka butang, dili lalim ang mag-atiman. Dili gyud lalim. Labaw na sa nagkalain-lain pag gyud nga mga mananap, no, lain-lain ang ilang panginahanglanon. Dili pud ni siya lalim kay kinahanglan og panahon. Kinahanglan sad siya og kwarta aron masiguro nga maayo og himsog ang atong mga gipang-atiman. Kung makaingon ta nga lisod ang mga pag-atiman sa maong mga mananap, ang pag-atiman sa karniro pinaka lisod, no? Sila pinaka atimanunon. So kining atong relasyon sa magbalantay og karniro kay nasulti man diri, no, sa verse 1, ang Ginoo ang akong magbalantay. So ato ning sabton, unsa man gyoy kahimuan ani sa kinabuhi ni David ug unsa man say kahimuan niini sa atong kinabuhi. So unsaon man nato pagkabaton o kahupayan sa atong kinabuhi, taliwala sa daghang mga stress karon, no? Daghang makapakapoy, daghang makapa-discourage sa atoang kinabuhi. Unahon nato ang verse 1. Unsay sulti din ha? Salmo 23:1, ang Ginoo mao ang akong magbalantay. Diha lang sa takutob, no? Ang Ginoo mao ang akong magbalantay. Kini ang gitawag nako ang pinakauna o pinakaimportante sa tanang mga sunod nga punto nga atong tun-an sa sunod nga mga semana. Kay kung kini atong masabtan, kining ang Ginoo mao akong magbalantay, kung kini atong masabtan, tablarag nakuha na nato ang kinatibuk ang punto sa tibok Salmo 23. Busa ako siyang tagaan og duha ka semana kining Salmo 23:1 og kining first part lang, ang Ginoo mao ang akong magbalantay. Unang-una na ako'y i-point out, tanawa sa inyohang mga Biblia, giunsa pag-spelling ang term Ginoo. Tanawa, G-I-N-O-O, capital or small letters. Okay? Capital tanan. Capital G, capital I, so on. Di ba? Lahi siya. No? Doon na po'y part sa Biblia nga ang G ray capital. Doon na ibut pasabot ni ini. Kung maghisgot tag Ginoo o nya G-I-N-O-O pulos capital, nag-refer kini, kung mubalik ta sa original nga lingwahe, nag-refer kini sa I am who I am, or YHWH sa Hebrewanon, siya og siya gayod, no? Ang Ginoo nga wala nay lain. So kay kung pwede manggug ka mo ingon og G capital, I-N-O-O dili capital, ang but pasabot ni Lord or kanang sa Tagalog pa Maginoo o Ginoong Wendell, no? So pwede siya i-refer ngadto sa tao, no? Title lang sa usa ka tao. Pero kung kini gani capital, bisag sa spelling gani sa English, L-O-R-D, full capital gani tanan, nag-refer ni
sa wala nay lain nga Dios nga atong gialagaran. Kuha. So ang gikasturya o ang gi-refer sa salmista David ang iyahang Yahweh, ang Dios Jehovah wala nay lain. Ang iyang gi-refer dire. So unsa iyang description sa iya ha? Ang Ginoo mao ang akong magbalantay. So directly speaking, David is talking about himself nga siya usa ka karnero. So kung tanaw nato sa Biblia ang relasyon sa Dios ug sa tao gihulagway kanunay sa duha ka paagi. Unang-una kining gipakaysama ang atong relasyon sa iya ingon nga amahan ug anak. Ikaduha kining gitawag og shepherd ngadto sa iyang sheep. Duha ka paagi. So kung siya shepherd unya kita karnero dako kayo ni kamatuoran sa atong ma-discover karong taud-taud no ug sa uban pang mga semana. Kung ato nang natan-aw ang pulong Ginoo, ato nang natan-aw ang sheep, ato pod tan-awon ang shepherd. No? By the way, kung wa mo kabantay, akong gigamit pirmi ang term shepherd sa English. No? Ako ning gituyo nga naman kay ang term manggod nato sa shepherd sa Binisaya magbalantay, no? Mura siya nag-signify og trabaho, no, or job description. Kulang ang atong translation. Kay even sa Tagalog pastol, no? Nga diin gikan ni siya sa Latin kining term pastol nga atong gi-translate as pastor. Ang meaning sa pastor is feeder, magpakaon, or carer, nga siya ang mo bantay mo atiman. So kung shepherd atong i-translate magbalantay, job description niya kani kulang, dunay kulang ano man. Kung tinuod nga magbalantay nato ang Dios, dunay aspeto sa iyang pagka-shepherd nga mas importante pa kaysa iyang job description. Dili lang siya magbalantay, naapay mas lawom niini. Unang-una, ang shepherd, dili siya mahimong o matawag nga shepherd kung wala siya karnero. You cannot call a shepherd if he doesn't have sheep. No? Dili pwede. Unsaon man sa usa ka shepherd nga manaa siya karnero. Di ba? Kinahanglan siya muhatag og panahon, magtigom og kwarta aron siya makapalit sa maong mga karnero. Ya, dili lang usa grupo sa karnero. So buti pasabot nga ang shepherd dili lang magbalantay job description kundi tag-iya sa iyang mga karnero. So mo nang usay ang translation malost in translation ang original nga meaning gyud no. Tag-iya. So kung atong sabton, ang gamay lang gyud kayo nga pulo nga ang Ginoo mao ang akong magbalantay, nagsulti si David sa maong salmo, atong sabton nga nang hinambog siya, dili negative nga panghambog no. Iyang gipanghambog nga murag bata nga nakadawat og duaan ba. Nga tanawa ra gud ang ako ang duaan nga gihatag sa akong mama, tanawa no. Si David naa sa postura or sa tono nga proud kaayo siya nga gipanag-iya siya sa Ginoo. Mura siya niingon sa kalibutan ba nga, tan-awa ra gud ninyo kinsa ang nakapanag-iya nako. Dili lang magbalantay no. Yes, magbalantay. Siya mo care nato, siya mo atiman nato, mo pakaon nato, no? Job description sa Ginoo apan labaw pa ni ana. Ako gipanag-iya, ingon si David, ako gipanag-iya ko sa Ginoo. Siya ang akong shepherd. Kung kini atong isud sa atong alimpatakan, sa atong una-una, sa atong kasing-kasing, makapausab ni sa atong panlantaw, dili lamang sa atong kaugalingon, kundi ang atong harong ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo ba imong shepherd? Tag-iya, magbalantay sa imong kinabuhi. Usa sa mga butang nga dapat natong hinumduman nga sa tibok Biblia dili lamang sa New Testament makit-an
ang kamatuoran bahin kang Hesukristo. So kung kita mo basa o gustong sabton ang Biblia, dapat natong isipon o sabton nga ang tanan nakasentro, ang tanan, paminawa, ang tanan gikan Genesis hangtod Revelation nakasentro sa kamatuoran bahin kang Hesukristo. So tanaw na to, unsay reflection ani sa kinabuhi ni Jesus Christ atong ablihon sa Juan 10:11. Nagsulti din na John 10:11, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Sa English, I am the good shepherd. I am the good shepherd. Makaplagan nato nga si Jesucristo mismo ang nagdeklara, nagpaila sa iyang kaugalingon nga siya mao ang good shepherd. Dili lang shepherd, good shepherd niya. Dili lang good shepherd, kung sa English, the good shepherd. Dili a good shepherd. Dakog kalahian. Umingon siya, I am a good shepherd, usa siya sa mga maayong shepherd. No? Sa daghan. Apan niingon niya siya, I am the good shepherd, buot pasabot, siya lamang o wala nay lain. Nya bantay nagsulti siya, labaw na sa English, no? Gigamit niya ang word nga I am, which refers back to Yahweh. Kita ninyo ang silbi reflection sa gisulti ni David. Buot pasabot nga siya ra o wala nay lain nga good shepherd. Unsa may implication ani sa atong kinabuhi? Unsa may buot pasabot kung ikaw ug ako shepherd nato si Jesus. Buot sabton dili lang magbalantay si Jesus nato, kun dili si Jesus ang nakapanag-iya nimo ug nako. Unsay proof nga siya gyud ang tag-iya? Unang-una, ang pinaka-obvious. Number 1, Jesus is our creator. He is the creator. Si Jesus, creator? That means creator God, Dios siya. Tubagon ta karon. Yes, Jesus is the creator. Daghang mga pagtulunan nga propeta lamang siya. Pero ako i-prove ninyo sa makadiyot kini, makaingon jud ko, taas kay ni siya nga doktrina kung ato gyung tun-an, no? Pero sa makadali lang, akong i-try og prove ninyo karon, pinaagi sa pulong sa Dios nga siya gyud creator. John chapter 8, 54 to 58, akong basahon. Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, nga inyong giingon nga inyong Dios. Verse 55. Wala gayud kamo makaila kaniya apan ako nakaila kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Nagisgot siya sa nakikistorya siya, no, sa mga kadagkuan sa simbahan niining panahon na. Apan nakaila ako kaniya ug nagtuman sa iyang sugo. 56, bantay ha. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Hala. So nagtagbo na si Abraham ug si Jesus sa iyang sulti. Verse 57, ang mga tao miingon kaniya, wala pa gani kay 50 katuig unya nakita mo na si Abraham? Verse 58, si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani matawo si Abraham, ako mauna. Sa English, before Abraham was, I am. John chapter 1 verses 1 to 3. Sa wala pa'y nabuhat bisan usa, ang pulong diha na, referring to Jesus Christ, the word, ang pulong. Ang pulong si Jesus Christ uban sa Dios ug ang pulong Dios. No? Dili lang nakig-uban sa Dios kundi ang pulong mismo Jesus Christ Dios. Number 2, sukad pa gayud sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Verse 3,
Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Walay nabuhat kun dili tungod niya. No? Creator. Colossians 1:15 to 17. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Verse 16 of Colossians 1. Kay pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita man o dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Verse 17. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan naghugpong o connected o nagkahiusa. Ikaw ug ako na panag-iya ni Hesus unang-una tungod kay siya man ang nagbuhat kanimo. He is your creator. He is creator God. Pinaagi kaniya nabuhat ang tanan ug alang kaniya gibuhat ang tanan. Grabe ni nga mo define sa ato ang relasyon nga to niya. Jesus is the owner of everything. No? Jesus is the owner of everything. Unsa pa may laing proof nga sige siya gyud ang tag-iya nato. Unang-una, di ba? He is our creator God. Unsa pa laing proof? Ikaw ug ako nahibalo nga ang usa ka tawo dili lang kalit makapanag-iya og bisag unsang butang, di ba? Kini dapat niyang paliton, bayaran. So, brothers and sisters, ikaw ug ako, we were bought with a price. We were bought with a price. Kita gipalit, kita gilukat. Ngano man ni? Bisan ang kamatuoran nga ang Ginoo tag-iya sa tanan, tag-iya usab siya kanatong tao, tungod sa sala, hinumduman nato, tungod sa sala, kita nahimulag sa atong magbubuhat. Ang original natong kanang pagka-created being, hinimo sa Dios, nga tungod ni ana nakapanag-iya gid siya nato, nahimulag ta tungod sa sala. Atong basahon ang prophecy ni Propeta Isaiah, bahin ka nato og kang Kristo nga nag-ingon, Isaiah 53 verse 6. Isaiah 53 verse 6. Kitang tanan sama sa mga karniro nga nasa laag. Unsa ta? Sama sa karniro. Kita mo sa correlation niining tanan? Kita mga karniro. Kita sama sa mga karniro nga nasa laag ug wala na musubay o di ba ka sa laing translation mibiya sa hustong dalan. But pasabot wala nakatultol sa iyang original nga tag-iya, no? Nahimulag sa presensya sa Dios, nagbuhat-buhat og iyang kaugalingong mga Dios nga iyang simbahon. Nagbuhat og iyang kaugalingong dalan nga iyang subayon. Nga unta to ang original nga iyang subayon ang Dios mismo. Nasaag siya. Wala na siya musubay sa saktong dalan. Mao ni kita, mga saag. No? Isaiah 59 verse 2, ang sulti dinhi, ang inyong mga sala mao ang nakapahimulag kaninyo gikan sa Dios. So ang nindot nga relasyon sa creator og sa iyang creation, nabungkag kini. Nabuwag kini. Tungod sa dakong gugma sa Dios, alang kanato iya kitang gilukat. Ganahan ko sa term gilukat. Kay dili tag-iya ang iyahang gibayaran, no? Ari na bi, ako'y original tag-iya ana. Ari na. Unsa ang iyang gigamit aron kita malukat. Aron mabalik ang iyang pagkatag-iya sa atong kinabuhi. Grabe, no?
Imagine ako no, duna kay relo nga mahalon unya imong gi-display diha sa imong sala, nagtuo ka nga ang mga tao sa imong palibot dili manghilabot nya gihilabtan kini sa usa ka sinaligan nimo sa imong balay unya iya din giprinda ngadto sa imlolier. Nya imo haning na discover sa sige nimo pangita asa naman akong relo. Na discover na sakpan nimo nga giprinda na di ay sa imuhang kauban sa balay ng imong relo. Apan siya dili niya kayang lukaton ang maong relo. Unya importante kay nimo ang maong relo kay significant kayo to na atoy special value sa imong heart halimbawa no. Kung sa may imong gihi buhat mukuot ka sa imong kaugalingong bulsa aron paglukat sa maong matang. Kay importante kaayo ni siya sa imo. Mao ni ang gibuhat sa atong creator nato. Siya gyud ang tag-iya, walay lain. Unya daw naprinda ta tungod sa sala, naprinda ta ngadto sa atong kaaway nga si Satanas. Unya siya pod nga siya tag-iya ni adto aron lukaton. Unsa man iyang gigamit aron sa paglukat? Isaiah 53 verse 6. Sulti diha, kitang tanan sama sa mga karniro nga nasalaag ug wala na musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. In other words, siya'y nibayad. Kay dili ta kabayad. Atong basahon sugod sa verse 3 niining Isaiah 53. Ablihon nato pagbalik. Isaiah 53, nya ari ta atras ta sa verse 3. Atong basahon. Gitamay nato siya og gisalikway. Kita ning mga karniro no. Unya naghulagway ni sa relasyon nato sa atong tag-iya. Paminaw ha. Ung giunsa nato siya? Gitamay nato siya og gisalikway. Nakasinati siya nga sa mga kagul-anan ug mga pag-antos. Gani walay mo tan-aw niya. Wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Verse 4. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos. Nani sa Biblia? O gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Verse 5. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato. Or in other words, nakatubos, nakalukat kanato. O pinaagi sa iyang mga labod, sa iyang dugo, sa iyang samad, nangaayo kita. Then, adto ta sa verse 6. All we like sheep have gone astray. Each of us has turned our own separate way. Kitang tanan sama sa mga karniro nga nasalaag ug wala musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Tag-iya siya kay siya may nagbuhat, no? Tag-iya sab siya kay ikaw ug ako iyang gilukat pinaagi sa iyang dugo. Kung ikaw wala pa makasiguro sa tubag ning pangutana, ang pangutana unsa man? Si Jesus Christ ba ang imong shepherd? Meaning siya ba ang nakapanag-iya sa imong kinabuhi? Kung dili ka sigurado niining maong tubag, makaingon ko, this is the day that the Lord has made. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios aron kini imong masabtan. Ang mga kalamidad, kalisdanan, tugutan sa Dios aron matagaan kitag higayon nga makapanghunahuna sa atong kinabuhi. Sa gisulti pa sa akong gibasa nga libro, timely kay nagbasa ko the other day, Where is God when it hurts? Ni Philip Yancey. Diri ni sulti siya nga ang kasakitan, iyang sulti diri, pain and suffering is God's megaphone. Pain and suffering is God's megaphone. Kailata sa Dios nga siya makigstorya nato sa gamay niyang tingog, di ba? Whisper or hunghong. Apan ang pain, ang kasakitan, ang pag-antos sa kalibutan, ang pag-antos sa kinabuhi,
Kini gitawag o God's megaphone. Unsay gamit sa megaphone? Pagpakusog sa volume, no? Kung nakay kinahanglan nga madunggan gyud sa tanan, gamito nimo ang megaphone aron malabay ang imong storya, dili ni siya hinay. Kusog ni siya. So, God's megaphone ang atong mga pagantos. Simple ra kayo to get our attention. To get our attention. Nganong kinahanglan man niya kuhaon ang atong attention? Again, ato nang gisulti, siya tag-iya. No? Ang karnero na sa laag, iya kining singgitan, tawagon. Dili nga, huy, psst, psst. Dili mada. Di ka madunggan. Si Max lang gani kung magpalayo dito atong singgitan. Max! God wants your attention now. Nagsunod-sunod ang mga kalamidad sa kalibutan. Sa Pilipinas lang atong hisgutan. Linog. Bulkan, mibuto. Bagyo. Karon na pagyud ning virus. Wa pagyud maminaw ang tao. God's megaphone. He is wanting our attention. Lingi diri sa imong tag-iya. Pain and suffering is God's megaphone. Tuguti ang imong kaugalingon nga mulingi. Labaw na karong panahon na. Saligan mo ba siya sa imong kinabuhi ingon nga imuhang shepherd? Tag-iya sa imong kinabuhi. Sulti sa Galatians 3:13 ingon si Pablo, gitunglo kita sa Dios tungod kay dili nato matuman ang tanan nga giingon sa kasuguan. Apan gitubos. Apan gitubos, gilukat, gipalit kita ni Kristo gikan niining tunglo. Siya mao ang nahimong tinunglo sa Dios alang kanato. Gitunglo ta tungod kay di nato kayang sundon ang iyang kasuguan. Apan si Jesus maoy midawat sa maong tunglo.